Mayong buntag sa tanan, no? Labi na gyud sa mga active OFW, mga ex-OFW nga naadiri karong buntaga, makadawat na mo sa ato ang budget para sa inyo ha, sa tupad. Mo nang pasalamat dako sa Ginoo nga gitagaan tag mga grasya. Sa tanan-tanan sa representative sa party list, ako'y nagpapasalamat sa inyong suporta. Mag-update lang mo sa ato ang page sa Congressman Bobby Pacquiao na natay mga programa nga ihatag ganinyo. Maura man ang atong tumong kung makaserbisyo sa ating mga kababayang OFW. ka mga OFW ang hataganan ni Congressman Bobby Pacquiao. Pero kay tungod na amantay ginasunod nga protocol o guidelines nga gikan sa nasyonal, so atuag yung tumanon. So morning nga karon naglimit lang tag 500 kabuok para makadawat og tag 5,000. So basig matingala mo ang inyong mga kaubanan nga wala na tawagan, hulat-hulat ra gyud sa tawag. Ang atoa lang by schedule sa pag-release kay para dili na to maguba ang atoang protocol nga gisusunod sa nasyonal. Kaning aktibidad karong adlaw usa ka programa ni OFW Family Party List Congressman Alberto Bobby Pacquiao, pinaagi sa inisyatibo ni Jensen Councilor ug Liga ng mga Barangay President, Vice President Region 12 Chapter Honorable Lorelie Geronimo Pacquiao alang sa pagtabang sa atong mga displaced workers, specifically sa atong mga overseas Filipino workers na nanguli kadtong tuig 2020 during pandemic time o galakip dinhi ang katong mga na-demolish dito sa Barangay South. O naa sila di karon sa may Barangay Labangal Gymnasium alang sa pag-distribute no proseso sa ilang ayudang dawaton. Hinahinay nato inig pangapod-apod kay dili pwede magpunsisok ang katawan sa usa lamang ka lugar. Busa nagpangayig pagsabot sa katawan katong atong mga nalista makadawat kato sila sa tamang panahon no kay kita nagsulod pod sa maong protocol. Bilang OFW hanggang single mother din, mahirap. Mahirap dahil nag-iisa lang na daguyod sa isang pamilya na dapat may kasama. Nung dumating yung pandemic, parang hindi ko alam kung anong gagawin ko kasi hirap talaga. Nawagan ako dito kay Bobby Pacquiao, sobrang tuwa po ako. Kasi malaking bagay, malaking tulong sa akin ito kasi ngayon nakishare lang ako sa ate ko. Wala kami medyo tirahan. Nga 10 years nga ako sa abroad. Support lahat sa pamilya ko. Wala akong naipundar. Kanin, dako kay kong pasalamat ani kay kaning kwartahan ni dili ni ako para ni sa bil sa ospital sa akong papa. Mao ni nabilin dito sa ospital karon nga bil nga akong ibayad karon sa ila dito. Kung wala mo sa kami karon, wala mi daan maduulan kundi kamo lang jud.